RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello, kumusta ka mo? Yan sa minyong alagad si Kanginan Trifon Morales. And then akong partner sa Diri si Randy Dayat. Kumusta ka mo tanan? Ano sa kita nila itong andang tulumanon. Kung ako ang pasultihon, asap kita. Always say a prayer, mga kiksunan mo. Na importante ang atong pagabuhaton, owners tanan. Ang atong pagampo, panalangin, ito sa labang makagahom. Lord, thank you kay Lord sa mga grasyang yung magyatag ka na mo. Bueno, kiksunan, ang sa tampo ka na itong hatagan o pagtagad, no? Pilada kini sa usak ka lalaki nga napatago ng sanggan nga dikyam. Kini kibatan udwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong singer si Dikyam. Nagyutaw nga makaingon kita nga murag lain paminaw no, pero makaingon lang ta ba nga bugok gyud utok bitaw. Bisag klaro na kayo nga di maayo pero ilag yung buhaton. Mao ni akong problema taon. Pero aron inyog yung masabtan kung unsa ni akong sugilano, no? Inaniyon ako pagsugod ang tanan, ha? Ay man tong akong kopya ni. Deray. Mao ni akong katahon. Kining bulag, bungi, og bungol. Larga. Madilim kayo ang paningin, ang mata murag julin. Nagasiga, nagasinaw, nagapula daw Dracula. Abi batu kaibigan, kagalain nga planeta. Pagsusi ko na kung kinsa, ay ang bayot di ay sa iskina. Mitali ko pagpauli, adulong sa amua. May nakita akong dalaga, maanyag daw si Catriona. Ako siya ang gisangpit, ug akong gipangutana. Bantog rangway, tingog-tingog, kay ang bungol di ang di kadungog. Di malas gyud way swerte ang akong paglakwatsa. Napahiya ako sa babaeng nainkwentro ko. Milik ko sa iskina, apan ako nahingangha. Wow, siksing nga babay, daw si Marian Rivera. Bubo makaya, ako di batas ang gamay, eh. Lain kay paminaw na, bro, taga-ungo nga nag-istorya. Kani. Akong gibirig-birigan, aron sa gugmas sumbungan. Nakaingon akong swerte na ni akong makonsumo. May katawa siya ug ako, dayong gipangutana. Pagduol ko na kung kinsa, ay ang amang nakusog mo kanta. Bayot silang bungol amang ang akong nahisgutan. Apan nalipay ko sa akong nasaksihan. Kwaknit kamang di kadungo, usahay magtanguhal. Apan sila gayong tanan, akong kaibigan. Woo! Mura nawa ako. Ay, day! Masa tong limonsito nga atong ipalit, wala lagi diri. Oh, saon taon ako itong isutas na ilunbag taon? Sure. O, lagi. Wala no, wag ka ito mahabilin dong. Uy, ano mo rin, ha?
pagsud gud ako ining mga karne, gihabwa ko to kay giuna na kog sud ang kanang gisud na ko sa bagba ang karne ba giuna na ako. Unya gipaibabaw to nako. Nya? Allah, uy gipaibabaw man gud akong karne nasud baka to nako balik no. Oh, ana. Bili na to day. Sus. Nasag dinag nahabilin to uy, puso na to sa tindira. Suki na ba bitaw to nato bitaw? Anya usaha mo ako, balikon na to nako ah. Ay nalang uy wala tay oras. Pagpalit na lag limonsito dias dool. Sige na, kay nahinay na nag-andap ang mga gamitunon oy. Kinahanglan makaluto tag sayo kay nga atong mga suki. Sayo kaayo manganhi. Sige. Mga andap na ko day. Nasa lume, nakail mo sito di anak? Ay, oo, naakaayo. Sa may imo, kanang aslom o dili aslom? Nyawas. Nari ba sito di aslom na? Oh, naakayo, kanang ginamit. Mabungos. Piso ang buok kanang akong limonsito, dikiam. Okay, Oh, sige. sa Larga. Tagay ko sa takbok. Daradex. Salamat. Way pakapin di anang? Ay naa, tulo ka buok dahon. Buhot sa ito'y bida sa limo Pwede na. kiyam. Bago nang namoy udya tapad sa inyo. Bago tingin na kayo, wak mo naghapon. Ano mo di eh? Mura kwarta, tingali na, no? Bida sa limo na. Ano kayo ba ang kwartahan na sila? Kita eh, kasi daghan lang kwarta? Wa noon, pero naaman sila sakyanan. Naisakyanan, dato din na. Oo, sa una gani, og naamoy kuan ka ng Petromax sa inyo, kamo na'y dato sa inyong lugar. Yung inutang na, be. Dato rin mo utang na. Kana kay nangutang na sa atong pakwartahan kay maka-afford magbayad sa autobus ang data-data. Yung daan mo lang auto nang. Kayo dato pa sila. Mangita sila kadang apartment nga mahalon kayo. O dili sa magwanta ng puyo nga bahay nga tapat sa amo. O na ha? Wag yun na parkingan diha. Ano kagwanta man sila din ha? Naam sila sa kanan, be. O basig magpalit po na sila parkingan. Ay, karo ni mo. Ato na ko na bay. Dikyam. Ingnan niya si kwantang imong silingan do. Naami daghang baligya dire. Kompleto mi dire dikyam, ha? Anya, sa man gitiplahan ni mo imong marinate, ha? Limonsito na lang kuwang anak. Butangin na limonsito. Naantad ang mga lamas, da? Unsa man? Ang mga lamas, tanan, limonsito gani. Ipang-ad-ad ko na ng tanan. Ikaw na'y bahala di agluto ha. Kay magplaster ko nga rin mga lamisa sa gawas o mga butanganan sa mga sudan ha. Okay, sige day. Wala problema. Ay, unsa naman yung sakyanan sa among silingan. Ay, wala pa sa manis among pwesto. Ay, maglisod na may butangan sa mga lamisa. Saan mo sa din tawhana? O may huna-huna. Ako ipaingaw ni Dikyam. May nang sila'y mag-istorya. Uy. Ay, may gawas ang tag-iya ay. Ako nalang makikistorya. Ako doolon, be. Sir? Excuse me, sir. Sa'y problema, ma'am. Kamu din bagong namuyo din, sir? Yes, nga ano ba ang tam? Ako dahil si Susan, sir. Silingan na tagipuyan. Inyo din ang bahay niya? Oo. Akin ng sir, mohangyo lang unta ko ba? Kapag ko pa na itong silingan, muhangyo na ka. Alam mo tayo mong huwaman? Pugiro ba yung hinampak? Uy! Manghuwam ka kwarta, pila man unta. Ay, dili sir, oy. Dili kwarta akong ihangyo. Sama niya eh. Pastilan. Abay na ko manghuwam ka kwarta na kain. May bananig yun yung kwarta dire sa kumpitaka nga. Nagrumble na niya dire. Ang tagtag sa kalibo ug ang tag 500. Sir, di ko manghuwam og kwarta, sir, oy. O ako maanod na ng cash. Credit card o cheque ramang kuning ako, diri. Kasagaran akong gamiton, Gcash. Pero sige lang, di na importante ka nang ang ako rang tuyo, ang akong ihangyo ni mo, sir, ba nga. Kanang imong sakyanan, pwede iabante dito gamay kay nakalapas na manggog ka, sir. Ang lubot sa imong sakyanan na ano diri sa among tugkaran. Unya ka nang magbutang ra ba kog mga lamisa diri kay magtinda manggod big mga sudan, sir. Mao nga, pwede, sir, iabante o gamay? Bugo man ang tabagha. Uy, giinang iabanti gamay. Gamay na sa giabanti. Paraw. Sir! Kuan, sir. Uy. Huwag man lang maminaw nga akong gitawag. Hindi ko sugsud sila.
Ay, murag lain ni da kung ingon ini ang gipakitang kinaiya. Oh, day. Ano sa man? Plastar ng malamisa? Ha? Mga butangan na to sudan? Da, naglagot ko Dikyam. Sige ko turanin mo. Sulti? Sige ko turanin mo. Ha? May kainit ang daan kung muko kainit kayo. Kisay ko turanin mo. Ilom, uy, kada ko mo baba. Si panghambog anong iyang kumo nga mas dako pang binangkal ni ng salumi. Ano unsa man itabuang ano ha? Unsa maghihinungdan? Ay kanang bago na tong silingan, kanahan kayong dako. Ha, to bangon ako. Ngano man, ngano! Uy! Iyang gisakyan. Ang Unya? gisakyanan kay giparking. Hmm. Tanawag asa na dapit. Awa. Milapas na ganina, naabot na dire. Akong gihangyo nga abanti og gamay kay nalapas diri sa ato ang iyang sakyanan. Giabanti sad gituod, pero tiya sa yung kamaya, murag usak dangaw ra. Oo. Nya akong giingnan nga, hoy, abanti pa. Awa naman, nanaog siyang sakyanan. Nilahos og sud sila. Bisag nakadungog sa kong gisulti, nagpabungol-bungol hinong kanahan. Ay, manibe. Ay, hindi. Nasud sila. Di ay. Ang dugay. Arabanan kung nakakulat ang tao. Ay, bitaw. Sus, katapusan ako kulata sa damgo na ko. Gitabangan kong limag mo. Pila? 5. Nya, tumba. Tumba! Ang 5? Ako. Ay, sige lang, uy. Di pa ganyan nila abanti o gamay. Unya, makapaninda na ta. Aw, ana, nagid mahitabo nga. Muulbo na ang World War IV. Ay, bugot ito. Ako hiluto na yun. Pagkakinot. Kaya ba may kanon dilibi? Kiam, duha ka kanon, Kiam. Day, humba. Naa, imong paborito. Humba ko, abi. Nya, duha ka maisa. Nay, kinupusan ni mo? Ay, naa, gihapon. Mawa, bagod na. Mao ko na itong pambato, good. Kanabi, kinupusan ni mo. Kagubkob ka na. Kagubkob? Usa ako. Sabaw, di ka? Pakipinis sa sabaw ni mo. Sigurado. Okay. Namgani uban diha, sabaw ra isuwa, palit ra kanon. Libre mang sabaw. Okay. Kadiyot sa tuya, order is coming. Nagkadaghan ang among mga suki taon, kasagaran, mga taxi driver gyud. Dito kaya akong amigo si Bay Brian nga taga Kanlaon. Unya, di ay usa ka udto nga pirti daghana ngaon. Nagkabuliki ko taon akong asawa taon sa mga customer. Unya! Sokli. Isa mo itong tag-iyan ni usak libo? Imo? Pila sa'y kuhaon, ani? Sige. Kadiyot sa, ha? Sa badang driver, oy, aso ka yung sakyanan, pagkala, oy! Ang gawin ni Rivera? Bawa siyang ninangaw diri siyang luyo sa siyang sakinan? Napabugay no kaso, ang gaw! Oy, abante na, ay! Inahak na sa kinana, ay! Abante! Ay, daghang nangaon dire! Abante! Pila kita rong adlaw day. Pila ka na. Dako rundong, ikumpara nimo sa mga nangaging mga adlaw. No ba? Daghang kay gilamias imong humba dong, uy. Aw. Sa imong kinupusan, sad. Kusog kang kinupusan, gyud. Unyang imo sang paklay, horot dayon, kanot. Kanang kutsuging holiday mo. Itong klaruhon o daghanon na itong luto. Lamion yun na to. Ang katong hinay kayo, gamay regalin, gamay na itong lutoon. Kay sayang man kayo, di ba? Di man sada masayang, good. Kay kita raman sa mga on sa sobra. Sa noon, mabitang tambok-tambok taron. Pero dong, naglagot, ikaw ganina ng silingan na to nga may sakyanan nga kabungkagon. Ha? Ano man? Puting lagutas mga nangaon. Kay naama sila sluyo sakyanan. Uya? Hala ni paandar mo ka ng kagwang siyang sakyanan. Uya? Pero ito mas aso nga gibugas siyang sakyanan. Dagan kay nangaon sluyo. Sus, may rabagig humot puti baho ah. Ya, unsa man? Unsa man ni kabo ha? Unsa naman lang? Ay puti sukuas mga nangaon. Pero kay bakag unsa, ni pasutoy mandayon siyang sakyanan. Pagkapiragaba ni tawhana to. Mau lagi kaayo. Kay ugwa pa kapadagan, ambot lang, may tsura bakang na nga tong driver. Ila ka ng silingan na to, kasi nga na. Kuan ka ng unsa magitoy surge man tingalingan anang tawhana? Surge ha? Dili ka na Surge Asor ha? Surge ha, Surge. Yes, Rio rin ako. Hindi mo good. Dikiam. Nya di koy-koy di ito. Ay, dahil. Uy, nga nangutana mga kinsa ng atong silingan ha. Nga nangutana ka. Sultihan niya ka ng gusto ko heart to heart talk ba? Heart to heart talk? Oo.
Mo nagibuhat ninyo sa una ni Ari to ni Muslitoy, di ba? Oh. Pero unsa may naitabos inyong heart to heart talk, tagsukbagay man. Asa mang heart to heart talk ninyo adto? Nga nawa man. Ang heart to heart talk nahimong heart attack. Ito sa dito ako kalit mo sa pagisog. Nya, high blood ay bidadi resulta. It takes ya. Mao na diha. May gani kay wa ka mapriso adto. Priso pa ka. Na. Asa man sa ko maglangay, magbinyo kung usab. Susaday. Day, luto ng tanan ha. Unya. Di lang ko ni mo tabangan diri. Ug na mo palit. Nya nasa mo bayad. Duha ra ito nagbuok ko eh. Si tatay di na madala mo. Di na Lagi tao ka ko sa daghan tao kay buhay sa kugriyot. Bantay ha. Okay ra og gamay rang mamalit kay dara namo. Unya og daghan na. Labi lang tig paniud to. Di masayon uy. Lagi. Sige. Nara ko suyo. Day chini, pokawa ra gutos manoy dikyam nimo day hanggang na malit day. Imo ni. Kiniki imo ki. Ikaw sa imo? Kani pansit. Ya pila man kanon ani, kadiyot sa ha. Lagi hinay-hinay lang, makakaon lagi tanan lagi. Kani kaysa tum order kanon, duha. Kuha na be, duha. Sige dara. Palihog ko. Ay, nanasa din tabaghak ay. Sige. Pero dili na siya kalapas o parking kay ako namang gibutang agbabag. Gara kag ayuhon ka, bahala ka diha. Soft drinks day kani, kinsa ni order og soft drinks. Day, palihog ko day, tagaay sag soft drinks day. Kamong uban, huwat lang sa ha. Wa pa bakanting lingkuranan, banog lang ka diyon. Banog ra ning uban og human nagkaon. Uy. Ayun, stop na ay. Nanasa ding animal ay wisit gid siya eh. Hoy! Bastos ka bang dako? Pagdako mo na! Paraw ay! Bagdag ang aso dire! Nay nangaon ako sa bangka! Unsa bangka? Say buti pa sa buta di. Nay nangaon diha. Ha? Sa may labot na ko kung mga una sila diha, ha? Nay! Say labot day? Hibaw na siya. Ikaw ba na hibaw mo kag nay nangaon? Pabugwa pa hinong kag maayo anang imo sakyanan diha? Awa na miya na lang ba mga customer? Bida abusaduhan mo partoy. Unsa man isa? Hoy. Unsa man kuno isa nako? Nagparking ra man ko diri sa akong sakyanan. Nganong imo mangipabulhutan og maayos aso? Tan-awa ng lakaw ng mga customer. Wa ko'y labot og mausan ng mga customer, ha? Basta kay ako nagparking ra ko diri sa akong sakyanan, lising to karat. Nagparking ra ko. Ikaw bagibuangan man ka na mo. Dito. Ay, igo ka ka. Ha? Sukol ka? Ha? Sukol ba ka? Diya. Wa ko kagwantas siyang tinubagan lagi taon. Nainit ko maayo, mahinungdan nga nakulutahan yun ako. Hiwi kong baba. Karon, may bahan man ng ikiha ko. Sa among bahin sad, pwede ba na mo siyang ikiha? Tungod sa iyang gibuhat nga, pabulo siyang asos, tambutso nga purting ituma, ha? O sabi kayo, among buhaton na ni Bam, Ate Pres, palihog eh, tabagin mo ninyo. Kay, nigamay na among customer, wala kayo nangaon sa among sudan taon, kaya sige, paaso ni siya siyang tambutso nga grabe kayo. Usawan ko kami musultihon, Ate Pres, Bam, Dikyam. Hello, Ate Pres! Ay, adlaw! Pasensya na kayo, Ate Pres, napagaw-pagaw ko. Sige ko. Nag-concert ka? Nagkatakantan lang ako sa amo, Ate Pres, kayo, wala naman si Kuya Gili. Nagkatakantan na taon ko. Kamu, Lisa. Kami dua, Lisa. Onya, thank you kayo. Salamat sa tanan, Lord. Thank you kay Lord. Salamat sa kayo, Mama Mary, sa mga pagampo. O sa tanan itong mga suod ng mga higala, sila si Sir Raul Alibio Isuto. Kumusta ka diya? Si Raul Alibio Isuto. Si Inday Lira Kaskiho. Kumusta ka rin anak si Tico Ciel Dodong at Pres baka itong gidramahan na ito sa Cordoba. Katong gidramahan na ito sa Cordoba si Ciel Dodong Kaskiho yung anak si Dailira boy ni Pauline. Thank you kay Dailira unya sa tanan po mga tao ni Former Kapitan John Ramos nga nagbuhat sa iyang Miguel Pulyar fertilizer. Good morning mo diakap ug sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pipito Basta Toledo. Kuya Nick Pipito, Dudong GR Pipito sa siyudad sa Sugbo. Vice Mayor Choy Asnar sa Talisay. Vice Mayor og si Sir Ricky Agdar. O sa iyang mga tao nga sila Sir Ryan kang kay Ma'am Casmera Rao. Ate Pres? Okay, ang sendo na ito karong adlaw Julia. Si Dudong Dikyam, Ate Pres. Dikyam. Kanis Dudong Dikyam. Dami na ba ng Dikyam? Dikyam, nga. Kikyam. Ah? Kikyam. Di
Di ba dikyam? Kikiam. Ang kikiam dito. Itong murag tangis niya. Oh, aslum. Oh. Oh, kikiam. Kikiam dito. Sa mga Chinese nga pagkaon. Oo. Mauna. Unya kanis dikyam ati pres. Lami sa niya kay nindam sa pagkaon ba yun siya maluto ati pres. Karon na ini puyo sa ilang silingan. Bagong nag-abang niya, dili sa ingon nga, nadaway sa kikiam, kadang kuan, kikiam, dikiam, kuan kadang gubaon siguro sa kyanan dati pres, pero iyon gitu yun, dati pres daghan mga on, pabulutan man niyan sa kyanan niya, ang asos tabutso. Ang asos tabutso, ato pa daw sa mga tao. Nalay mo, di ba na maayo? Pwede man siya makiham siguro ang natin, pres. Mahingos ni mo ang kanang asod, ba't di makadaot? Grabe rin po kayo na. Bam, sabi ba sulti nito ani Ate Pres, pabasa sa tababina, bam. Sabi basa na to. Aduna gyud mga tao nga bisan og dili kayo dato pero mga mapahitas-on. Kaya naman sa mga dato kayo ako nakaamom kog dato dito sa Manila ug manugo magbutang gyud pamalihog. Bitaw. Pananglitan ang akong amo dito. Makita siya nga nagkaon ko niya gusto siya papalit og Supreme o sa iyang palit sa Supreme. Pag wala siya nga pagkatapos mo kumain pakabili ng muana. Oo. Mamaliw pa kayo. Manay husto. Yosa. Arita sa Matthew 23 verse 12. Ang magpataas ay ang kagalingon ipaubos. Ug ang magpaubos ipataas. So, kaning ingon ani mukiha magani siya. Ato ba nga? O kamo ba kamoy mukiha pero siya gyud mo'y mukiha sige tubanga aron nigabot ito sa barangay masirmunan siya sa kapitan nya kadang bago pa siyang lipuyo ana dapitan bago na maghaud-haud na unso siya dili sad maayo kinaabot di ba ka ni siya masuya Ate Pres kay matod pa ni Ato Rirupil na agyud nato ang crab mentality bitaw kanang masuya ba sa imong isikataw ba nga musaka dagan malita dagan kay mga kuan no na pod na tingali tingali nasuya ni siya mo nang iyay hadaghan kay tao bago pa niya dili siya mag-inana di mayo bago pa kang sakto na kang dikyam Ate Pres nga iyang kulata hiwi ko ba mao ba kulata niya dato man siya gulyat ang iya lang tingali ang pagkamaldito lang ito niya dili dato kun dato siya dili dato ba og dato siya nindot siya sa sakyanan mao bitaw giingong kikiam taw dikyam mo ato siya kanang mga subdivision kun dato kay dili anang Andar ka daplin-daplin niya, okay ka parkingan siya kaya naras karsada, o niya, bulutan begini mo. Nakapalit tayo sa kanang nga, kanang second hand baron nga. Ingon mo siya ka nag-rumble ko na yung taglinibo. Tulubay 5 at naa ba di ay? Anong mga karangal kay taxi at ibris ba? Tulubay 5 na. Nag-rumble ko na yung malinibo, tag 500. Nag-rumble? Mao nang girambol siyang dikyam. Kulatay no siya. Mas mayong mukiha siya digyam aron magkatubang bug mahibawan niya asa kutob yang limitation. Kana. Tingali sa na may kuan Ate Pres kung magpaandar sa kanan ba magpabulot yung maasok kay labi nagdugay mo andar. Pero maingon ana sad. Dili diak punon biya na. Dili na og sakto pa siya bam. Dili diya tubang ang tambutso sa nangaon mga tao sa tindahan nilang dikyam italik ko niya pagguan ang makina nastubangan tambutso aris mitas so dili kayo maaso ang kuan ang mga pero di ba lan aris mitas una ka maka kuan kada bitong sa banawi di ba guna ka sa kanan parehistro ka di ba naamay kuan gulyat kada emission ba kanang inana bito Ate Pres naama na dili man na duwaton kun di man ma-restrict mo sa basta dili ka pasar sa emission nga kuan bito logi paagi ba kanang emission niya wa na siguro wala emission lan mag-inspect check ang imong makina sa sakyanan puti pa ba ang aso sa imong tambutso kaya di ba na may aso nga makasunod ka pertigong kargado ra ba ang aso kay Ate Pres kanang mga diesel grabe gyud kana kung mga di pa siruan na to di ay ang mga kuan bawo bitang uban gipag face out na kay tungod sa kaaso gipangwagtang na kay grabe kay nang kadaot dulo ka nakita ng nga klase sa tambutso na itambutso baka sa gara mura man nagtubo nga lingin na yuman lagi ka ng lapad asa may maayo ana anindot depende na basta ang maguha nga aso dili ito kana mga okay ra nga tambutso design na lang guna nga lapad kay para inigandad brum ana ba
Pero ang kanang lignin ko, nagandar ko, ano man. Dito sa nakakita kong tubo, pero di na ko laguta. Bisa doon sa akong global, di ko aso. Di ka mabati. Salamat naman agad dito naman, no? Pero ko ang puzzle, tihon.